Pagdali, uy. Pagdali, biyaan di karon. Biyaan di karon ba? Pagdali, pagdali. So, kay pulos. Uwi kasi. Pagtarong ko na, oh. Hey! Pagdali ba? Pagdali, mag-at ka. Ay! Nawa! Madali ito kumiyutin mo! Sana Dito ka, wala kay pulos ka na imuha din. Alam mo ba ron? Ulit ka kasi mong asawa. O kamam, lagi ka mula ka. Ako rin, uluhan mo da. Di malasa naman. Babalatan mo, uy, dapat. Ay, punta mo. Ulit kasi mong asawa. Kay pulos. Magdaro ka ba? Magkabaw ka mula ka, uy. Lagi ni mo. Dali, dali. Uli lagi ka. Bahon te karon. Bahon lagi ka. Ano ka? Oh, ang animal. May kiniuli na ning taong ikugay. Dali, oy. Sus. Dako nga nang lakang nimo. Unsa man ni tabo nga nana mo dire? Kuman mo nang layas iya karon naguli-uli pa mo? O na unsa ba nga uli na ko na oy? Unsa gud ito iuli? Human ka na ka pahimusa nagmaayo asang kwarta niya nya imo nang iuli. Kasano man mo di ako na nang iuli? Bisag kapila pa mi kasano di ko mo dawat imo na nang naong kumbana day. Kana kay imo nang gidadalaan nagbalik ug asa mo dili imo man ang obligasyon kay kasado man mo namo may mga anak ay may di ay nya asa maron ang kita sa kumbana income sa kumbana nga igihurot man nimo ay gihurot nimo na gihurot sa pagkuan inom-inom mo na stroke dalaan nagbalik kay di gyud ko mudawat ana dire bisag kapila pa mi gikasala na bisag kadapo pa di gyud ko mobalik ana di gyud ko mobalik ana di ko mudawat ana dili oy diha na nanay na sila na obligasyon man nimo kay kasado man dili na may kasado ikaw di mo kuan ana bisan pagkapila mi gikasal na kay ikaw man napahimusan na di gyud ko mudawat ana unsa pa may puno ana nawa ko mo kapahimos pa baka ana di na maginahalos mo o mao ba ni unsa pa na ko kasi maglawas diha man nimo o di ana magapon na padung og mamatay na siya ana magikaw man gihapoy ko anon ana o kasado man mo wala na ko labot dugay na ko na dili ko diha na diha gid pwede dai balik diri dai dili gid pwede ayaw jud ko kuan nga binlan ko nimo ana imo kung taga trabaho on dili nakalingkawas ninong ko sa may paniglawas nagtaban-taban mo ya karon kuan na kay glawas ako imuha pati manon diha na lagi nimo kay wala lagi di gyapon na mapuslan ako didto dili lagi na magsilbi dal ana panglakaw mo dili ko diha na dili gyud ko mosugot dai dili na ka mosugot dili gyud ko mo timan gid ana gyud nang saon man ta diron wa ana dal ana balik og kuan na yung hanggamit dili gyud ko modawat ana ikaw diha na lang ka kay ako bulakaw ko diniti na dili gyud ko di ka mosugot ibili na nimo dire ato na sa inyo pakamatya kay pagkuha nimo ani dire kay are naghapon ay mo ana are naghapon lawas nya karon kay ingon ani na magdagway imo nang iuli may di ay may nimo no udala diha na ibili lang kana ko ibili dog may dire ana wala na ibo na kay pulos dili na ginamahimo lingkod ya onya saan mo tani kung ina magdungan dire are na mga puyo are ta magpuyo tan tulo dili pod oh no lingkod ya kana ko i-suggest nimo ug unsa atong paagi ani lingkod karon kay nanguli man mo dire kamo na lang puyo dire kay ako na lang mulakaw